sa usa ka tawo ug ang sala nagdala kamatayon, busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan kay nakasala man ang tanang tawo. Gikan sa tong katigulangan sa dinang nakasala, ang DNA sa ilang dugo sa sala hantud karon nato. Unay gitawag na inherit nato nga sala. Doon na gitawag o kinangkinaiya sa sala sa atong kinaboy. Now, karon, kung sa inundan sa kamatayon, pwede ang doktor may nga namatay sa cancer, namatay sa aksidente, or namatay baka natural death. Daghang mga cause of death sa medical term, no? Pero di ay sa Bible, ang inundan sa kamatayon, sala yun. Sakto yun sa Bible. Nga, yan si Jesus, nga, sa panahon nga mukaon mo ani, mamatay mo, dua ang namatay. Unang namatay in sige niya ang atong relasyon sa Ginoo. To be follow, ang imo na dayong physical. Nagitawag physical death, mamatay kita. Sa gitawag o appointed time. Kita, di kita kapanginambok. Pastor, yung sila kumatay, kadagan ipupod supplement sa balay. Well, pwede man. Sabi ninyo karon, hasta ang daganan na namatay, gawa itaw na daw. Mga batanon. Walay dipili yun mga kaisunan. Salamat na sa Ginoo buhay matantod karon. Amen? Di kita kapanginambok. Wala agin may laki na to. Langinang lang na kita grasya sa Ginoo. Pero actually, muna ako nasaptan, dili man isyo kamatayon. Ano? Normal yun na yung mamatay. Normal yun ang kamatayon. Usay lang kita ang itadawat. Ginoo? Dito itadawat. Ringon mo itagsing bako pastor dito kalaw. Di itadawat. Pero wag ka kapalo, appointed na. Nalagi kamatayon. So di takapanganti nga unsay dingatan sa tong kinabuhi, naa-joy kamatayon. Appointed na ni atong kinabuhi, wa ta kabalo. So balikon ako, dili issue ang kamatayon. Kay normal na ni naagi mamatay, kada segundo naagi mamatay. Ang pinaka-issue karon, mamatay ka nga wa isaktong relasyon sa Ginoo. Mora gyud na makaigsoon. Nga mamatay ta nga wa gyud ta kaalagad sa Ginoo. Nga mamatay ta nga wa gyud ta kailas sa Ginoo. Pwede man nga nakailata sa itong presidente. Kinsa itong presidente? Si Bongbong Marcos. Pwede nga kita ang tanang tibok Pilipino kaila. Pero wa tayo relasyon niya. Ano man? Wa man sa kaila na ito. Mauna yung relasyon. Asa magsubad ang relasyon? Sa pamilya. Banag-asawa. Mabitaw na sa magkasalta, ang banag-asawa, ngayon mo nang usad sa Ginoo. Amen? So, isa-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 
For better or for worse, till death do us part. Namon ni tinuod nga pakigilasyon sa Ginoo. Nga Lord, mamatay ko basta kay naa ko sa imong kamot. Unsa yun ni Pablo? Whether I live or I die, I belongs to the Lord. So dita ang imong matay. Amen. Kabalo na ta nga appointed day pro di gyud pud mosugot si Lord mamatay kang dito niya magamit. Amen. Saad pud sa Ginoo tagaan tag long life. Kung papabitaw, sa una, sige na naghapit, muhantod ka rin, buhik pag yapon ng papa, gidaya, gali na. Nga una na lang itong ubang naghukom niya nga, sige na patay na, muhantod ka rin, buhik pa kong papa. Ngayon pa, ang alaga din kita sa Ginoo. Wakon man yun ta, pero at least, ma-enjoy pa nimo ang grasya sa Ginoo. Na ako'y uyuan, way back 2009, namatay, magulang sa kong mama. Ako na lang na-share ninyo. Tutan, naging sakit na tagkamatay yun. Ako po yung anak, matay. Balumin niya ba na kung ay Andre. 2009, Domingo to. Adlong Domingo. Nanawag ko kong papa nga patay ni mong uncle nasa ospital sa probinsyal Mantikaw. So, gihato dahil dito sa mga igagaw, ikargag motor, alas 12 pa sa ugto. Kinaabtal na dito sa Nambalay, patay na akong uyuan. Nagbuyad na dito sa ilang kuan, murag atake. So, karon, idala na lang, pamasing na lang, idala sa Mantikaw. Kung tuod man yabot dito, wala naging mahimong doktor. Declared dead akong uyuan. So pagkahapon, as quarter na akong papa, ipaulin ako sligan. Ako muna-huna, ito nga, sa funeral service na lang kumibalik. Kaya, patay na ba akong uyuan? Huwag tayo may mahimo. So tuod man, magkaigsunan, ikuha din nilang patayang lawas, gidalag panyangan, kaya layo ng balay sa kong uyuan, bukit pa man, nagulat na lang balsamaron. So, hurat na lang 24 hours kay Balsamaron na pagka-ugma, buntag.
So gidalan itong patang gawas sa akong uyuan, nanawag kong papa, gabiin na yun. Mga alas otsor, asunso kapin. Sa ani diri, ginawang patang gawas si mo ang kultiri. Kaya ilang tuyo at itong at least lang makumport, ampo baka ko, makashare na lang ko. Kaya wala naman tayo may mapatay. Sino maghinilaka? Kaya di pa kadawa taon. Gagmay pang mga anak. So, ikaw, tungol lang na nako nito yun. Sabay kahintan nga itong pamilya dito. Buha na kong motor. Dito yung paggawas na ko sa balay, sugod na kong prayer. Prayer ko. Tulog sabay na itabo dito. So, pag-abot ako dito, dagang kong tao, mga kagauban, umangkod. Jacket, okay. Akong uyo ato, sweeting set. Sweeting set. Boy, at nag-inis ka. Ilan na kong kauras. Pag-tupan, matay. Gabihin na lang. So, siyempre, abot dito, wala pong kukubalong sa ibuhaton, gawas lang sa pag-angko. So, samtang nagsisturya, inamalandong, inkulod sa mga buhaton. Padaygan ko sa Ginoo nga, magsimba sa Ginoo. Ikaw magsimba taon tayo mahimo. Dahil ka sa Ginoo. Kaya ang pagsimba sa Ginoo, din ilang tungkol kinakasimbahan. Di sa pag-asa ka, you can worship God. Amen? Amen. So, pagsimba, yung kumilagabi, manghantar ka, magdahil ka sa Ginoo. Huwag na tayo mahimuan eh. Importante nga, pasidunggan niya po na ito ang Ginoo. So, dito, gitawa na ito mga gado, mangkon. Dahil mo sa Ginoo, kanta mo itong isang kabisayang kanta. Gamhanan ka, milagroso ka na Diyos, walay sama kanina. At the time, kaya wala pa mong cellphone. Walay naka-document. Humana mo kanta makaisunan, ginit ko sa Ginoo nga ilihans na ako akong puyuan. Itapiyon ako akong kamot sa iyang dughan, i-cancel ako ang spirit of death. Siguro, taas na siguro ng 3 minutes or 2 minutes. Pag-ingon yun ako, amen, may kirig man ang lawas. Pag-kirig sa lawas, nakalibang, nanimaw aming tae. Nakaihig, may sigang mata, may kalit ang bakod. Ura, wak ka sa bot sa sinita mo. Sabihin ko na nga sa akin. Huwag nabuhi at uyuan. Bago lang po namatay at tumiyaging bulan. Nabuhi sa 13 years. Palakpakan na ito. Muna 2009, panguli na ako ikan sa mission, interview ko sa Game 8. Hindi na makita sa YouTube. Nakajisita Soho. Well, nga ako nang kisir. Ako i-prove sa inyo nga buhi ni nga Diyos ka po. Puso mo, physical soul. Kapag hindi ako kanji yung video. Hindi ko umuwalik Diyos nga ako mismo wakas na. Tagalog man ako. Buhi ni Diyos nga akong isuwalin ninyo pero Diyos mo nga naluwas. Ayaw pala kiyan. Usap ko kinapos. Thank you, wala kita sa liba. Amen. Uy, kaluoy. So, dagang milagro di mabuhat sa Ginoo. Dagang dating milagro mabuhat sa Ginoo. So, balik ka makagsunan. Asa di ay ang kamatayo magsugot? Si salamat tulay. Muna nga, mamatay ni Tabi sa mong sakon. Pero, direta sa last, that word, gift, trigasa. Sa tayo atong teksto kanina, sa Roma 6:23, ang bayad sa sala, kamatayon, apan ang gasa sa Diyos, pinabuhi mo rin katapusan, pinagi kang Kristo Jesus. At pangutana, balik ko na ito, ang bayad sa sala, kamatayon. Na kinsa nagbayad si mong sala? Kita di man ta kabayad, kis makasala man ta. So karon, muna yung itawag good news. Unsay good news? Na si Kristo namatay para nga. Si Kristo may nagbayad. Amen. Si Kristo ang nagural. Kaya si Jesus ito sa cross. Amahan ko, pasay luwa sila, kaya usang nasay sila. Hanto si Jesus namatay, ditugyan niya yung spirito. Kaya si Jesus, it is finished. Muna yung itawag saving grace. Ang kaluwasan nato karon, it is by His grace. Naluwas na sayang, gracia episo dos otso. Naluwas ka mo tungod sa gracia sa Dios, diha sa iyong pagtuo. Dili kini yung buhat, apan gasa ni sa Dios aron way makapanginambo. In other words, dili ka kaingon nga, Pastor, maluwas man tingali ko, kay buhat ang buhat. Usay, mahinon pa tagtingali, usay, magbuntot-buntot ka na to. Maluwas ba ka to? Kinalan, certain ka karon, sigurado ang luwas ka. Dili man ang, isay, mahinon man tanga, luwas ka, brad. Ambot lang ka, hayaan ang mamatay. Namun yung simple logic. Sa buhay pa ka, wagali ka kabalaon sa kagpatay na ka. Karoon dapat siguraduhin mo, hindi ka maulaw. Ang taong maulaw, guilty na, sad-ana. So karoon, siguraduhin na ito, nga kita, by faith, di pasay lupos Ginoo, muna yung atong mentalidad. By faith. Kaya ang kaluwasan, humanag, ibayiran ni Jesus 2,000 years ago. Muna itong kamatayan sa cross. Muna yung dapat itong tuhuan. Kaya muna yung kitawag kong ibanghilyo. Unsa man ang ibanghilyo? Ang ibanghilyo mo ni
Si Kristo nagpakatao, si Kristo nagsakripisyo, si Kristo namatay, si Kristo gilubong, o si Kristo mabango. Romans versikulo 4, Jesus is the end of the law, so that we might have His righteousness. Kaya wa mang ipagkamatarong sa una, ngayon sa Romans 3, wala kita ang matarong. Amen? Kaya balaod sa una, wa mang ipagkahimpit, walang di kita mahimong matarong, kaya wala yung mahimong matarong sa balaod. Apan si Jesus mo'y nagtuman sa balaod, kaya wa mang kita'y makatuman. Kaya nato, pag masipit sa kabalaod, batuon ka o patyon ka. Or ang buhaton kana to maghalad sila kada semana, kada bulan, kada tuig, once a year, ang pari ni makumpisit dito sa ganapon. Maghalad sila karnirong baka, karniro or baka, mga tupa, ihalad dito. So morning good news karon mga kaisunan ko. Si Jesus mo'y nahimong substitute. Siya ang nahimong gitawag the Lamb of God. E wala magkita'y anding, wala kita'y baboy, di kita kahalad. Ya kay ang qualification sa paghalad katumang blameless na karniro o turumbakan ng mga himso wa di sakit karon.